Kinsa may pagan iron ang Senate Blue Ribbon Committee hearing padayon or dili kani lahi na po ning isgutanan kay medyo madugo man ni indekin. Kay mo insist mahigala ang grupo ni Alan Peter Cayetano madayon ang hearing karong adlaw. Ang grupo pong Win Gatchalian, nag-issue na maganing memo si Win Gatchalian dahil work from home lang sa taas. Hindi na to maisgutan ang balaod, purely balaod, o asa dapit mahigala ang puwersa pod, no? Dako ning isgutanan mga kagilaan, ato ning tagag pagtagad rubutaga, sa ato paban-uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kining point. president si Chich Escudero kagahapon, at least naghatag lang sa mga higala gray area indekin. Mao ra gina. Kay obvious man 24 mga higala ka senators at tukhaon mga higalang kwitada sa 24. Kinahanglan mo bira sa duha, wa kabira duha. Kung nakabira pag duha, wa na ilalis, 24 yun. Paman kabira, di usal man ginabira. 24 to kitahon. Medyo nahimo tang kuan ning kalaki hada. Kantanig pagtagad rubuntaga mahigala sa atong paguban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So, medyo madugo ron ang Blue Ribbon Committee hearing o madayon ba or dili. Paningkamutan yun ang latanan nga dili madayon kay dakong bulabog gini. Dako man yung buto mga kaigsunan. Dako kay buto. O madayon mga higala mo na paningkamutan nga di gin madayon.